Ang Misamis Union High School ang taud-taud na kini nga nagreklamo mahitungod sa gibangagan nga dalan sa prime motor nga nahimutang sa Circumferential Road at bang sagit sa Misamis Union High School nga dugay-dugay na nga panahon nga gitrabaho sa prime motor nga mokabat na sa duha ka tuig nga wala tiwasa sa pagtrabaho og delikado sa disgrasya nga mogawas og mosulod sa nasgutang lugar og nagbanaw na usab ang tubig sa dalan nga hangtod karon wala tiwasa sa pagtrabaho sa prime motor. Sa interview ni Pilahia Dahilog, ang Administrative Officer 4 o Designated District Public Information Officer sa DPWH District 2, nga matod pa niya ang prime motor na nanghid sa ilang opisina nga doon na sila trabahoon sa Circumferential Road ning dakbayan sa Osamis nga nagliking ang tubo nga gigiyan sa tubig. Iyang gipasabot nga ang prime motor human nila matrabaho ang leaking og sila usab ang motrabaho pag asfalto. Then ang project ang asphalting, and then the Metro Usamis Waterwork something sila tong nanang hitsam mo na magkaan sila, magdig sila, magbuho sila dito. Okay, so para sila mga tubo. Then di assure us nga after sa pagbuho dito ilang ibalik ang asphalting. So far as of this time nagsigpis nagbuho wala pa nila nabalik. So ilahan ang work kanang sa waterworks. So sa ilahan na sa prime water na siya. MOWD no. So dili na sa mua kanang way nagtubig. So sila na mo kanana si preta ilang gibungkag ilang sila sa namo balik. Si Pilahia Dahilog, Administrative Officer 4 o Designated District Public Information Officer sa DPWH District 2. Na matikdan sa DXDD News Team nga ang maong leaking taud-taud na kini o gani moabot na kini sa duha ka tuig o wala baliki sa pagtrabaho sa prime motor. Hinungdan nga daghang nagreklamo usa na niini ang Misamis Union High School o ang mga ginikanan nga dunay mga bata nga nagtungha sa maong tulunghaan. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, Dubuli 45, Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.